Sunshine FM, adunay kadaugan. Kung saan patungo, barkada at bisyo, ang inatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulong, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat ating nilingin ang isang katulad ko sa masamang gawa, tinanong ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala rin higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo ay may di maglalaho. Kahit ako'y makasananay, di mo ako pinabayaan. Sa imong pagkatao adunay maayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandling. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna.
Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghantod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, Ayaw buta ka natong tanan mga isuot. Labi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagasunod ining ating programa gikan sa Maynila, gikan sa Saudi Arabia o sa Cebu City, labi na sa pinabuhi ni Ma'am Belma. Matod pa niya mga kaigsunan, magandang umaga po, magandang umaga dyan sa taga-Kamaynilaan. Labi na sa kinabuhi ni Brother Arcelo Regito Garcia from Lapu-Lapu, Cebu City, Malipayong Kabuntagon, Pastor sa Free Romano Candelario Dalaygon ng Diyos. Wow, salamat sa Ginoo. Dalaygon kayo ng Ginoo na kanunay nagatiman ka na to, kanunay nag-abuma ka na to, Exo. Ikan sa Saudi Arabia, kanunay mensahe sa Pastor Ibigin, good morning Pastor, o sa tanan ng mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM. May the Lord, may the love of God and blessing exceedingly be upon us always. Wow. Salamat sa Ginoo sa hingapin nga panalangin. Una nga ang ato karon nga topic, exceeding ng hingapin or labaw sa tanan. Ikaw o ako mga exoon, kining panalangin sa Ginoo nang hingapin na yun eh. Matag adlaw, matag buntag, ipahimatata, tungkol kayo nang hingapin ang iyang panalangin nga ihatag nato. Kining-kininhawag lusog kayang ihatag na makabangon pa ta, makalihog pa ta para sa atong pamilya, para sa atong trabaho, maka-duty tag sayo, maka-time tag sayo, kay nakamatag sayo, kay nang hinubra ang panalangin sa Ginoo nga kusog, ginawa. Wow, makanindot mga kaeksolan. Mao nga ang grasya sa Dios, di yun na magkulang nato, kay gipadala si Jesus kanato dinis kalibutan aron ikaw ug ako walay laing katuyuan ug tumong samahan nga mao ang Dios aron pagsakit nimo ug kanako aron ikaw ug ako magkinabuhi nga anaa kanunay sa kadagayan. Grabe. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, ani ano sa mga inyong ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon dini sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Way laing naglanong-lanong dinis kabukiran sa barangay Santo Niño o sa kabukiran sa tulog ka mga cities mga kaisunan sa barangay sa Tanay City, sa Bayawan City o sa Pais City. 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Mabel Yares. Kumusta mo diha sa laing mga nason o sa imuha ka mga ginikanan dire sa sitio ng Munbon, barangay sa Tulinyo, Tanay City, Negros, Aulita, sa Siparing Tata Villarez. Sa tanan nga mga Villarez family makaisunan dini sa David sa Munbon. May punta ka na itong tanan makaisunan, ilabi na atong pasalamatan ang Ginoo weekend. Sa manang weekend mga kaigsunan katapusan nga adlaw sa simana sa 18 na sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. Adunay mensahe si Ma'am Mabel Yares. Good morning. Good morning Sign FM watching from Australia. Wow, hagikan sa Australia mga kaigsunan.
Mabinawon ang lyrics sa kanta pa lang makapapukaw na ta. Praise God. Nga kanunay ang Ginoo nagakupot kanato bisan asa kita kanunay sikat nga uning tiwason pa sa Exodus. Nagpredict, let prepare for the bride's coming soon. Wow. Salamat sa Ginoo from Australia. Digan kayo ni Mami Velyares. Nagwa sa atong programa karon. Wow, nakos akong trabaho pastor papa sa akos imo ang life. Ang pingan kas Ginoo brother Papsilion. Tungod kay aduna po tayo nagkalain-lain ang obligasyon para sa atong pamilya. Ang Ginoo magapanalangin sa imong kinabuhi labaw sa tanan sa imong tibuok pamilya, sa imong mga pagpanarbaho, ampingan ka kanunay sa Ginoo, ibigyan ka kanunay sa pagkamaayos Ginoo. Pag-ampo ta mga Igsoon, labi gamhanan o mahigugmaan ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pagkikuban kanamo kanunay. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon o pagbantay. Yan ang hingapin ang imong grasya kaluoy sa imong ihatag kanamo. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o nagwan sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao, gikan sa Saudi Arabia, gikan sa Australia o Dios o sa kinatibuk-an dinhi sa Pilipinas. O sa uban pa mga katawhan nga maka-open ining mao nga live, Lord. I-bless ang pagkakusap bisan pa man sa tanan namong kaigsuna, sa tibok namong panimalay, sa tulong namong kamag-anak, sa kukugangan, sa tanan namong makaigsunan dinhi sa balong o Dios. Sa tanan mong kaigsunan dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Minacabdora. Bisan pa man o Dios ang mga pag-ampo sa wife ni Pastor Paragoya o Dios nga nakakaroon sa dili mayong kahimtang. Lord, ikaw nagpupot sa iyang kinabuhi o ikaw nasayod o Dios sa iyang ininhawang puso. Lord, wala imposible ka kanimo sa bisan kung sa kahimtang o sitwasyon amahan. Kung ang pag-ampo ka na kanimo na ikaw makatipig kanunay sa iyang kinabuhi. Labaw sa tanan sa kinabuhi ni Pastor Paragoy amahan, ikaw sa mga lingkod kaniya. Bisan pa man sa tanan na naminaw karon ining mga kadapit. Lord, ikaw magatipig kanunay pag-ambing sa ilang matag-usap ng mga pamilya. Tagpuas sila sa tanan nilang mga panginahanglan, mga pagpanarbaho sa mga kaigsunan sa naglaing-laing mga nasong sa tibok kalibutan. Bisan pa man sa ilang tasatagsa ng mga panimalay nga nabilin sa ilang mga pamilya. Bisan pa man o Diyos ako mga pag-ampo sa mga katauhan karon nga naas sa mga kabalayan, nakaroon na minaw silang mga hindaanan, Lord. Kung ano na may mga balatian, Lord. Kung ano na may mga problema sa ilang pisikal nga bahin. Ikaw, O Diyos, maghahatag kong kalikod kanasip. Bisan pa man, O Diyos, kung mga pag-ampo ang anak kanimo, padayon kami mo padaulog sa diya sa imong presensya. Aron kami makatagamtam sa tinulanay nga kalinaw, kahusay, kalipay, gikan kanimo amahan. Salamat, O Diyos, sa imong pagtagpo kanunay sa mga panginahanglan. Bisan pa man o Diyos ang mga pag-ampo sa kinatibukan sa Pilipinas. Iyahin Diyos ang among presidente, mga senador, mga congressman, mga gobernador, bisan pa man sa mga mayors o Diyos, bisan pa man o Diyos sa tanan nga mga barangay captain, mga konsyales, labaw sa tanan nining malabot nga mga piniliahi, Lord. Iyahi ang matag-usap ka mga katawan. Iyahi o Diyos ang among kasing-kasing una-una sa labutan. Kaangayan ang ibutang sa among una-una at tapos kong angayan na masinugtanon labaw na nakanimo o Diyos. Labaw sa tanan pinadlokon sa imong mga pulong maraming saan. Salamat o Diyos. Iyahi kanunay ang among kinabuhi diha sa imong mga pulong. Tungod kay ang imong kamaturan magtukan ka na mong aron kami mahimong gawas mo sa tawhanon nakahimtang dinhi sa kalibutan, Lord. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay ka namin. Salamat o Diyos sa imong pag-among ang pag-atiman. Ihalamang kami kanunay pag-asalig kanimo amahan. Pinagi lamang sa imong bugtong anak, personal na mo kamaluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Ang atong oras mga kaigsunan, medyo taas-taas na yun ang oras, alas 5:22 na yun sa Kabuntagon. Atong karon nga Biyernes 18, once again 18, pitsa 18 sa Oktubre. Mapila na naman kaadlaw mga kaigsunan, 18 o 31 na analamay
13 ka adlaw mahuman ang ato bulan sa Oktubre. Unang sunod simana mga kaisunan, suman sa Biyernes 25 na sa Oktubre. Unang last Saturday 26 na mga kaisunan. Ingon ni Ana, kapaspas ang oras. Ingon ni Ana, kapaspas ang panahon. Paspas ang tamanigkamot pagpangalagad sa Ginoo. Dili nang ipaspas na ko trabaho para sa ato ang lawas nun nga panginahanglan. Dapat mupaspas ang pangalaga sa Ginoo. Aron ang panalangin sa Ginoo manghingapin kanunay nga ipaabot diha sa sabakan o diha mismo sa panundanan sa atong mga panginahanglan. Maura man ang mga eksoon. Kay mao'y gustos Ginoo nga ikaw o ako ma-enjoy ka diha sa pagpangalaga. Kung saan man ka eksonan na dunay kang may problema, mabalaga naman ta mga ekson. Doon na may bukat natong una-unaon malimot na matas pagkamaayos Ginoo. Unang salamat sa Ginoo sa tanan nga nagasunod ining mga programa everyday nga kada buntag may eksoon. Although hapong adlaw ano na magyutay mga lakaw halos kada adlaw may eksoon, dili lang yun ako ni nga i-play dire mga eksoon kaman kay pag-amping po sa mga kahimanan ini mao nga dapit tungod kay ato sa mga ampingan eksoon aron dili na mahitabo kanunay ang mga damages ini mao nga FM radio. Mausap na pag-amping sa atong kinabuhi aron mo luglas ang ato ang panahon din sa kalibutan. Dili sab nato ni abusaran, dili sab nato ni hatagan o pagpadali mga kaigsunan nga mawagtag ta din sa kalibutan. Ang ampingan labaw sa tanan ampingan nato ang pagkamaayos nito. Mao nga saglit ang taas naman ang oras nagdagan man mga igsoon ato na ning basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 1 hangtod 18. Ang ato nga tema mga igsunan exceeding nang hingapin. Ang ato nga i-discuss karon mga kaigsunan ng hingapin nga kaluoy sa Ginoo. Kung naghingapin ang kaluoy nimo sa imong isig ka tao, wow, mangita mo kag pamaagi na makakontribute ka isang kamay na lamang porsyon na imong ikaayoda ikatabang sa imong isig ka tao iadtong nagkinahanglan nini. Isang kamay tipik kay saglit ikaw o ako ano na mapugay ang kaugalingon panginahanglan. Amen ba? Tingali kung wala magkay ikatabang sa imong isigataw kanang kahago ang panahon. Dako na kayo ng ikatabang, dako na ng ikalipay ngadtos mga katawhan na nagkinahanglan nila. Hinumdumi kitang mga kabos, kita nga wala maanad o wala maanad sa pagdawat sa dagkong mga butang. Makadawat agad may mga butang, malipay ka. Ang imong kalipay dili ma-explain ibisan kinsa. Makaingon ka may wow. Pero kung maanad gani kag madawat kag dagko kay mga butang, mga minilyon, labi na materialistic ang pagkatawo, materialistic ang pagkatawo, dili makamalipay tagaan kag ordinary butang. Dili makamalipay bisan dinis ka bukiran tagaan kag mga ordinary utang. Mo ingon man kag sa imong una-una tingali, may tag-ugba ne, may tag-mamone, may tag ikan ning Jollibee, ikan ning McDonald's. Wala nga sa atong amigong mga ekson isang tinikod sa siyudad pastor, lahing magkot-kot magkahimutan kasi mo ang minahal sa kinabuhi diya sa semiteri. Kay ang ilang ikapakaon sa mga mutambok pa sa katapusan nga minatay o lawas. Sosyal na magod pastor, matod pa niya
mga dili hatdog mga igsoon, kung dili hatdog, kung dili duha ang ilang pilian, mato pa niya kana na nga espesyal na nga pagkaon igsoon. Diyon sa may espesyal nga kanunay nga medyo mahalon diha sa Jollibee o diha sa mapalit sa syudad. Pero kani ato mga igsoon, mato pa niya pagputos-putos lang o gamay nga slice bread na ibutangan o pagkapin nga Dios. Pero diha sa mga syudad karon lahi na mga igsoon. Mao nga niining atong kinabuhi pa dapat magpractice ta sa pinakayano nga kahimtang. Dili ta mag-expect mga kaigsunan o pinakanindot. Mas nindot pa nimo dahumon kanang yano, pero imong nadawat espesyal gikas Ginoo. Diha nimo ma-prove ang nanghingapin nga kalipay. Tanawra ko na mo sa kabata. Tagain na siya o kanang butang nga iyang malip, kanang iyang ikalipay, di ba maglukso-lukso, magsayaw-sayaw mga kaigsunan. Unang kada na kulakaw, magdupa na kamong kinamangkuran, muhalok mo amin, budoko sa ulo, kinahanan naman, bisa gabi pa na mo maabot ko igsoon, kung kalitra nagtungha sa kawan kay mo tagpo sa iyang amahan. O diya manghiling sa bag. O diya kay naaman ko, kung wala ko'y dala, naaman ko'y gibutanda ang mga pagkaon, akong kuhaon dito, o diya ibutang na ko sa pag-aron niyang hilgon ba? Diha na po siya malipay, kay gikan mas akong pagkagikan sa akong lakaw. Una ingon ni anak mga kaigsunan, malipay magani ang mga bata nato, how much more ikaw o ako dili nimo ikalipay sa imong gininhawa karong puso nga iyang gihatag nato. Pagmata nimo nag-uol na ka, wala gani ka kapasalamat. Ang pagbangon nimo nag-uol na ka ng daan unsa pa ka sa kinatibukan nga adlaw karon, nag-uol na ka kay wala ka kapasalamat sa Ginoo. Nag-expect ka og mga mahalon nga mga butang nga maabot nimo nga dinis kalibutan mawagtang ra man. Kining tanan mga kaigsunan, dayan-dayan na maguni nato, mga trabaho, mga negosyo, mga sakyanan, mga tayan ra man. Karon maigsoon magsakay ka og sakyanan nga nindot, bisan magsakay pa ka Raptor, mga tao mulantaw ra na. Pero kaniadto magsakay kag bike bisan BMX, wow, maglagas-lagas na mga bata nimo kay sundon ka, bahala magtulog sila mo magtulog, ikaw magsakay. Pirte nang pagka-enjoy. Pero karon mag-igsoon magsakay kag bike BMX, bigo ka lang tawon. Hello, lahi na ang bagong henerasyon. Naanas bagong teknolohiya. Adon na ko'y mga amigo nga akong ikahalumilo, ikaw kining sunod nga henerasyon, kining mga kabataan karon dili na namuglakaw, magsakay na lamang ng drone. Diba? Gikan ining mao nga dapat magsakay na lamang ng drone, maingon sa unahan, dili na maglakaw. Mosamot ko ng tao ka arthritis, karyoma. Gano man ang tao ma-high blood, gano man ang tao maigsuong taas ng dugo, kay dili man layhang mugawas sa panimalay. Dunay mga tao mga kaigsunan nga madugo nga taas ang dugo, pero sige ka exercise, sige ka trabaho, hangtod karon buhi pa. Amen ba? Kay iyang iuna-una, iyang iamtingan ang iyang kaugalingon diha sa pag-ensayo, diha sa pag-exercise. So like kung magsigir mong higda sa inyong balay, iba ko na lang magpatay. Kung doon na mo'y bation, o na inyong ipasinugtan ang inyong bation, hilantan mo laban sa ulo, o niya magsigir mong lubog, inig ayaw ninyo, mura mong lulit. Pero ang tao, adunay arisgado kayo mo trabaho, arisgado kanunay ang iyahang huna-huna, uban labaw sa tardunay Ginoo. Moingon mo na bitaw Ginoo, ayuhon yukos Ginoo. Hinumdumi ang kaayuhan, nag-agan usap sa imuhang huna-huna.
Kaya kung naghuna-una kag luya, magsikir yung kag luya, murag kag sawang busog, murag kag sawang lunong. Amen ba? Mauna. Mao nga ato ning basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto 18. Si Apostol Pablo niingon siya sa mao nga mensahe. Ako pag yung isulat ang among kasinatian nga mismo amo namang gisaysay o giwali sa kinatibukan. Kung sa may angay na mong buhaton nga moto o mga naa ang Ginoo, di ba? Ang mentalidad magkon sa tao, to see is to believe, believe is to see. Kanos ang pamatamo to o sa tinul-anay. Ikson. Ato na ning pasahon o ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 1 kadto sa 18. Mga sulundogon sa bag-ong kasabutan na naadirihiding igsoon nga niingon diri sa atong pagkabasahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 18. Unsa man ang mga sulundogon? Mga sulundong ba? Angay nimong sundogon ang mga katawhan kaniadto kung giunsa sila pagpanalangin sa Ginoo. Diha ka makakitag pamaagi diha sa balaang kasulatan aron ang atong kinabuhi karon nga nahabilin. Pila may imong panuigon karon, pila imong edad karon, dapat naguna-una na ka ang nagdaan. Mintras buhi pa tayo pagsaling na puso pa ta karon. Ay ang kamatayon mga kaigsunan unexpected na nga moabot sa tao. Makaingon ka, wa pa may magtuo nga maulay mahitabo. Mas tuuhan pa magani itong mga taong dunay sakit. Kay nakahibalo ka nga ano na nay sakit, ano na nay balatian nga gitawag og high blood. Itaas man ang gininhawa kaysa mga tao nga gituuhan nimo way sakit, nikalit og kamatay. Hello, mga sulundogon sa bag-ong kasabutan, dapat ang mga sumusunod ug ikaw ug ako nga nagsunod diha sa pulong sa Ginoo, istadihi ang mga katawhan kaniadto ang gipanalangin sa Ginoo unsay ilahang gibuhat. Ayaw paghuna-una mga kaigsuonan og yano karon nga maghuna-una ka sa muto o maminaw kas palibot nga tigsubay-subay na lamang. Sige ra nagsubay-subay pero walang yun as kasulatan. Hinumdumi mga igsuon diya sa kasulatan mga katawhan nga nagtuman sa plano o kabubuton sa Dios, sila mo'y gihimong gobernador. Sila mo'y gitahasan sa kinatibuk-an sa kingharian. Even si Daniel. Sige naman nato nang hiskutan ng kinabuhi ni Daniel, kinabuhi ni Moises, kinabuhi ni Joseph. Ato na ning basahon mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Sir Florinario Escape Florentino mga kaigsuonan from Davao City Government. Kakanunay gining naghago nining ato ang programa. Ang Ginoo gyud magapanalangin sa magkatawhan nga naghago nini. Ingon diri bersikulo 1 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Korinto. Nagpasabot ba kini nga nagpasigarbo na usab kami sa among kaugalingon? Ingon si Apostol Pablo, nagpasabot ba og maubay inyohang nasabtan nga kami nagpasigarbo ninyo? Wala nagpasigarbo si Apostol Pablo kundi iyang gitug-an ang tinud-anay ng mga pangitabo sa iyang kinabuhi. Ang pagpasigarbo mga igsuon kanang dili tinuod, kanang tinumuto mo unay pasigarbo. Si Apostol Pablo nagdiskas nagtug-an lamang sa tinuoray nga history sa iyang kinabuhi. Og si kinsa siya kaniadto, og si kinsa usab siya nga diha siya nangalagad sa Ginoo.
Ipasinati ba siya sa kapakyasan? Ipasinati ba siya nga siya mao'y pinakaiwit nga apostol sa tanang mga apostol kaniadto? Hinumdumi si Apostol Pablo, siya mao'y gideklarar nga pinakalas nga apostol, apan siya mao'y pinakataas nga sinulat dinhi sa balang kasulatan, ug siya mao'y nagdiskas sa angay pagabuhaton sa tao sa sumusunod nga mga katawan. Hello. Kung imong una-unaon si Apostol Pablo, siya ang ngilngig nga writer dinhi sa balaang kasulatan. Amen ba? Mao nga ang mga katawhan adunay kaalam kay balugi kas Ginoo, sayo na lamang na nila nga buhaton ang pagkumpos sa kanta, butangan lamang ang mga chords, butangan naman na nilang tono, dayong kantahon nila. Wow. Ingon si Apostol Pablo, nagpasabot pa kini nga nagpasigarbo na usab kami sa among kaugalingon, sama pa kami sa uban nga nagkinahanglan pag mga sulat sa pagreklamadar, pagrekomendar sa among kaugalingon nga na kaninyo o gikan kaninyo. Natanawan ang si Apostol Pablo, nagkinahanglan pababig recommendation o sulat nga among ikapadala nga nakita naman ninyo sa among kinabuhi ug sikin sa kami atubangan sa Ginoo ug atubangan sa tao. Nagkinahanglan magpila ka mga witness, nagkinahanglan magdaghan pa mga testigo aron mo motuo nga maayo ang Ginoo, nang hingapin ang kaayuhan nga nadawat nako gikan sa atong Dios. Ikaw o ako karon, o si saha eksamina sikat sa imong pagkatao hangtod karon kung unsa nay kasinatian na abot o narating mo sa buhay mo. Sino tayo noon at sino tayo ngayon? Kanunay natong ibutang sa atong kasing-kasing, sikin sa mata kaniadto ug sikin sa mata karon atubangan sa Ginoo. Every day naghingapin ang panalangin sa Ginoo. Lamang ikaw ug ako dapat una-una pag-ayo nga ang Dios mo nagtiyal sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon kanimo karon. Wa ka pasati, wa ka biyahe, wa ka talikdi, wala ka hikalimti, kay maayo ang Diyos sa imong kinabuhi. Bisan si asa ka pa, naamang karon sa laing mga nasod, naamang karon sa kinatibukan din sa Pilipinas, naamang karon sa inyong tasang-tagsang kapanimalay, naamang karon sa inyong higdaanan, hinumdumi, pasalamati ang Ginoo, pasalamatan nato ang Dios kay nang hingapin ang panalangin ni ayang ihatag ka nato. Usa sa atong amigo, wala mi magdahong maigsoon nga mao nay mahitabo sa iyang wife. Even ang akong iyang sukod nga higala wala pa day kabalo niini. Munang kahapon ako siya gihapit, wala isay kalibutan. Ingon ni anak mga kaigsoon nga dunay mo ingon, dili makukatuo nga mao toy iyang mahitabo. Mauna na iyang kahimtang, mayroong matong lawas. Yan dapat yung ingon gawa para ba to? Tungod kay ang ilang tao sa tao naas gawas nun. Apan hinumdumi, ang Diyos naglantaw wala sa gawas, kundi naglantaw sa imong kasing-kasing kunaon. Tuning padayon sa pagbasa. Ingon diri, kamo mismo ang among sulat nga nagsulat sa among kasing-kasing aron maila ang ug mabasa sa tanan. Di ba ning ingon si Apostol Pablo, kamo mismo ang among sulat kay nakita sa duha ninyo ka mga mata kung unsay among nahimo.
Unang dinis katilingbanon, dinis kalibutan, mga igsoon, daghan kayo mo, daghan kayo mga limbong ng mga kalihokan, aron mo sikat ka sa social media. Doon ay mga gihimo ang mga tao sa paghiling-hiling, pero mga scammer di ay. Iliran ako na i-mention, basta kay magbantay tas mga tao, aron nagpasikat na lamang sa social media, mismo ang Diyos ilang giinsulto. Gigamit nila ang ngalan sa Ginoo, gigamit nila ang Biblia, gigamit nila paglimbong sa ubang mga tao, nga inay dapat silang maningkamot usab nga makatabang sa ilang isikataw. Mao'y nagduot hinoon nga ang mga tao magkalisod tungod sa ilang mga binuhatan. Magbantay ta. Dinis kinatibukan sa Pilipinas, kung asa man sila karon, maabot ang panahon magpailan na ninyo. Ug si kinsa man sila, nilir na ko na i-mention sa social media. Ingon diri mga kaisunan, klaro kaayo si Kristo. Gayon maoy nagsulat ni ining sulata, o gipadala niya kini pinaagi ka namo. Unsay giingon ni Apostol Pablo, si Kristo mismo nagpadala ni ining sulata. Igo lamang ming nagdiscuss ni ini. Ingon si Apostol Pablo igsoon, klaro nga si Kristo gayon maoy nagsulat ni ining sulata mga igsoon. O gipadala niya kini pinaagi kanamo. Nagsulat kini dili pinaagi sa tinta, diha sa mga papan, sa mga bato, kon dili diha sa kasing-kasing sa mga tao, pinaagi sa Espiritu sa Dios nga buhi. Ingon si Apostol Pablo, pinaagi diha sa Espiritu sa Dios nga buhi. Kung dili gani buhi ang Dios nga imong yalagaran, buhi-buhi na. It meaning to say, dili na tinuod nga Dios. Ingon ang 4, gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios. Kung doon na gani kay pagsalig sa Dios, wala kay ni bisan kinsang kahadlokan, wala kay bisan kinsang kawitan, wala kay ni bisan kinsang katrasan, kay misalig man ka sa Dios. Hinumdumi ang Salmo 23:1, si Jehovah ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Kung si Jehovah mao'y magbantay nimo, good ka makulangan sa imong gikinahanglan. The Lord is my shepherd, I shall not want. Wa di makulang kung ang imong gasiligan mao ang Dios. Pero pagsalig lang kita sa atong kaugalingon, maunay maka-failure na to exon. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios, pinaagi kang Kristo. Wow. Versikulo 5, kami walay igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagagigan sa Dios. Grabe. Si Apostol Pablo nag-discuss o iya pag yung i-cross-examine. Ingon siya, wala mi magsalig sa among kaugalingon, apan nagsalig mi sa Dios. Kay giproof o gipamatod anak namo sa among kinabuhi nga dili gyud maisip ang nanghingapin nga grasya gikas Ginoo nga ming-abot sa among kinabuhi. Ikaw o ako, gipasinati ba niini? Kung ikaw o ako gipasinati nini, pasalamati ang Ginoo. Ano na yung mensahe sa Sir Red Rotsel Gaba Singgit? Maayong buntag pastor, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Wow! You and I, hinumdumi, panalanginan yutas Ginoo. Kung tumano nato ang kasuguan sa Dios. Si Apostol Pablo niingon siya sa iyang sulat dire, kay siya naghimo kanamong takos. Kinsay naghimo nimong takos? Ang Ginoo.
Kung ang Ginoo magani mo'y naghimo nimong takos, walay ni bisan kinsang makapagkam nimo. Walay ni bisan kinsang makakontrol sa pagkamaayo sa Dios nga moabot kanimo. Dili makakontrol ang imong silingan. Dili makakontrol ang imong kinatibuk-an sa panimalay. Dili makakontrol ang kinatibuk-an sulod diha sa simbahan, kung dili ang makakontrol niini maulang yun ang Diyos. Siya mo nahibalo sa imuhang kinabuhi, igsoon. Kung sa giingon ni Apostol Pablo, kay siya naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan. Wow! Pero kining bag-o karong henerasyon og dili gani mahimo ni takos atubangan sa Dios. Lisod ra gyud ni sila. Musabot gyud ni sila kalisod. Apan kung sila mo adapt sa pagkamaayos Ginoo, mas grabe pa ni silang panalangin sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Emigene. Have a blessed morning, Philippines, and a good night, KC. From Saudi Arabia, Maxon. Gikan sa ako nga wife. Ingon ang bersikulo. Kusbon ako sa pagbasa. Kining bag-ong kasabutan dili balaod nga sinulat kundi iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon, apan ang espiritu naghatag sa kinabuhi. Muingon ko, kung ang tao dunay espiritu, buhi. Pero kung ang espiritu, buhi, patay. Patay. Mao nga dunay mensahe sa awit. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Wow! Si Jesus buhi, buhi. O buhi siya sa kanunay. Kung ikaw dili ka buhi diya sa tubangan sa Ginoo, patay ang imong espiritu, magyug ka pragyunta. Magsigir ang ang problema, mga ekson. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastor Emigene. Tulog nako pastor kay alas 12:50 na diri. Ang atong oras diri alas 5:50 naman sa mga kaisonan. O naman diri og 5 ka oras mga kaisonan. Unang atong pasalamatan ang Ginoo niining mga tagna sa sayong kabuntagon alas 5:50 na mga ison, hapit na gud alas 6. Niining adlaw nga Biyernes, katapusan nga adlaw sa semana, petsa 18 sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. Perting dali arag yung oras. Muna kung mabisi ka, perting yung dali bisa kung saan pa karon bukalita ro ka salop ning adlaw. Kung doon kay trabaho o niya ang imong trabaho, imo rang gi-enjoy. Pila ka minuto maigsuon, mag alas 8, alas 10 na sa alas 12. Wow! Dayo mo hapon na sa pagkauma na sa Sabado na sa pagkadali. Ingon ang city, ang balaod nga gikulit diha sa mga papan nga bato, gihatag uban sa masandag nga himaya sa Dios. Nganong nahimugso mato nga balaod, kinsay kasugo ato. Maaw maimong tun-an mga kaisunan ang katawhan kani ato kung kinsay kasugo nila o kinsay nagpabuhat nila sama ka Moises. Nga miadto sa bukid sa Sinai, kinakita niya ang usa ka kahoy ug ang bato dito niya gikuha ang gitawag og 10 Commandments. Wala nakuha ang 10 Commandments ug wala nagsakripisyo si Moises. Ikaw o ako, ug di ka magsakripisyo sa imong trabaho, makakaon, makasweldo, kaha ka, dili oy. Doon na ba'y musalig ni mo nga tao? Nga ikaw takos ug angayan nga kasaligan, dili sab. Even sa katilingbanon nga kalihokan, paglantaw gani sa mga naas-taas nga mga posisyon, o maila-ila ka, moingon nga, inana, makabalo sa history sa imong kinabuhi, dali ko silang musalig nimo. Amen ba?
Siyempre dili man ikaw mo introduce nimo ang mga tao man. Ang problema manggod kung doon ay mga kontrabida kay mo ingon man nga ayaw kumpiyansa ana ha. Kili pa nga siyaw sa. Alam mo na mga igsoon. Pero i-enjoy ra nimo ang kinabuhi labaw sa tan kauban nimo ang Ginoo malingaw ra gyud kas mga tao nga walay Ginoo sa kinabuhi. Mao nay mag-insomnia, mao nay magproblema igsoon. Ikaw ug ako nga nakasabot sa Mesias Ginoo, wala man kay problema. Ano mang problema man ta nga namatay Ginoo? Amen ba? Unang mag-uol ang mga tao mga kaigsunan nga mga kontrabida nimo. May mag-uol, ikaw wa ka mag-uol man ta. Ingon diri maigsoon, ang balaod nga gikulit diha sa mga papan sa bato, gihatag uban sa masanag nga imahe sa Dios. O ang katawhan sa Israel wala makatutok sa nawong ni Moises kay sulaw ra kaayo kini bisan og ang kasanag nagkahanaw na, diba? Nag-illustrate na nga dunay gyud gahom, dunay authority igsoon. Nasalamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora LC gikan sa Cavite City. Kumusta mamudia Pastora? Ang atong mga maabtikon niya mga igsoon, labi na sa ako ang atong mga magulang diya, Dudong Premier, Manong Prani, labi na ni Nathan nga na-enjoy sa iyang kinabuhi. Una nga gani ato mga kaigsunan, ikaw kini mga akong magulang, malipay lang sabta mga kaigsunan, dili lang sabta mo judge kay na matay kagalingon nga prinsipyo barukanan. Ano mo na, i-enjoy lang kung kinabuhi. Ang importante, dili lang kung nato ikaliptan ang Ginoo man. Ipipito, ilabi na ni mo diya, Pastora LC. Muna tawag ko sa mga vlog aning akong magulang. Muna nga, makakita ni akong mga sakop, o tanawar ko ni ako ang igsoon nga mamaon akong nawong, na tanawa kasakay na ang drum. Nilupan ni abot na dito sa pagkasiawag po ni ako ang igsoon sa ano raman akong igsoon, lain-lain matao kasi natian sa kinabuhi. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod, Bindoy Negros Oriental. Good morning. Wow, kumain punta ka ni mo diha Ma'am Norberta yo, labi na sa mga Romano family o sa mga Yo family o mga Tratsi family. Muna nga sa ato kinabuhi ba, dinis kalibutan ko doon na tayo problema, doon na tayo mga bukat nga suliran. Ato lang itugyan ko sa Ginoo, dili nato i-dibdib. Huwag nating dibdibin yung mga problema. Mamagani mga kaigsuonan nga doon ay mga singer nga nagkumpos, bawal yung magkasimangot. Kasi araw-araw tayo magkasimangot, ano mangyayari sa ating mukha? Mas lalo na tayong maging matanda. Diba? Diba, malipay magani ka nga ingnon ka si imuhang isikataw nga, wow, kapahal lagi nimo. Wow, promise lagi kaayo ka unsa may imong sikreto diha. Ang sikreto nimo mga kaigsuonan, i-enjoy ang imong kinabuhi taliwalas kalisdanan. Bisag naa kay problema, pero wala kay problema kay gitagbo o gitubag ka sa Ginoo kanunay. Dili ka mag-agpas kanunay nga dili nimo kayang agpason, dili ko kakaagpas. Ingon diri man igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan sa unahan. Ang katawhan sa Israel wala makatutok sa nawong ni Moises kay sulaw ra kaayo kini bisan og ang kasanag nagkahanaw na. Kung ang balaod nga gipahamtang sa kamatayon gihatag uban sa bililhong kasulaw. Versikulo 8, masulaw pa gayon, masulaw pa ang iya sa espiritu. Wow. Versikulo 9, kung ang gihatag sa balaod nga nagdalag silot giubanag kasulaw, mas masulaw pa ang paghatag sa bag-ong kasabutan nga nagdalag kaluwasan. Di ba? Diha sa bag-ong kasabutan nagdalag kaluwasan.
Diha sa pagkatao ni Jesus Christ, ikaw ug ako, bisag unsa pa nimo ka makasasala, nagdupanag si Jesus. Amen ba? Walay gipili, bata, tigulang, babae, lalaki, tanan gidupanas Ginoo. Nag-illustrate na nga ikaw ug ako gipasaylos Ginoo. Kung ikaw ug ako gipasaylo nas Ginoo, wala nay luna, wala nay panahon nga mubalik pa ka diha sa pagpakasala. Dapat hatagan nato valor o respeto ang gibuhat ni Jesus. Mao magani diya sa katilingbanon nga kalibutan, sa katilingbanon nga kalihukan, bisag unsa pay imong rangko ug wa gani kay respeto sa mga pinakayanong tawo, mawala ang imong valor sa imong pagkataas sa rangko. Diba? Mawalang bili. Adunay mensahe si Pastor Rese gikan gayon sa basahe, personal na maigsuon nga communication ato ang mga kahigala, ang mga pastor diha nga mga ligo, mga alagad sa Ginoo diha sa basahe. Muna kani ato maigsuon sa akong pagkabatanon, wag ko ka ato basahe, pero karon mga kaigsunan doon na lamang kaayo. Kunya doon na tayo mga kahigalaan o mga nagpaghamit posbulaton sa Ginoo nga mulit o 30 kasimbahan o mga katawhan, mga kaigsunan doon na yung FM radio sa Pasay. Salamat sa Ginoo. Doon na yung mensahe si Pastor Elsie Candelario Edanio. Blessed morning Pastor Saf. Salamat sa Ginoo sa makadungog na putag pulong sa Ginoo nga makadasig, makalig-on kanato kung baga sa una kung naatay problema solo lang nato, pero karon naatay Ginoo, naatay Ginoo gina may igsuon kani ato mga igsuon sa wala patadiha sa pagpangalagan. Solo lang naatay kauban sa pagpasan sa tanan maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Yes, sa pagkakaroon mga igsuon, lahi na ang kahimtang sa diha nga nangalagad kas Ginoo. Kay mismo ang Dios mangita siya guwe o pamaagi nga ikaw mahaon sa imong problema. Mugamit sa mga tao nga magatabang sa imong panginahanglan. Mugamit sa mga tao mga kaigsunan nga maka-provide sa imong gikinahanglan. And financially man, labaw diha sa espirituhanon nga bahin. Labaw sa tanan karon, dili na lisod ang communication. Maglingkod lamang ka sa imuhang panimalay. Mag-text na lamang ka igsuon. Wow! Naanadaan ang katubagan samtang ang Dios magapamuhat sa imong kinabuhi. Ganuman, ang tanan nimong mensahe nagdala ng authority. Nagdala ng gahom igsuon. Imagine mga kaigsunan, kung ikaw ug ako kanunay dool sa Ginoo, matagpulong nga mugula sa imong baba, nagdala na nagdaag kadaugan. Wala na magdalag tunglo, kung dili nagdala na nagkadaugan, kay ang imong gisiligan mao ang labing gamahanan nga may tag-iya sa tibok kalibutan. Amen ba? Kung ang mensahe nga imong gipaabot diha sa makatilingbanon nga kalihukan, diha sa komunidad, hinumdumi ang Dios magapamuhat niya na. Amen ba? Ang Dios na mao'y magapanglihok niya na. Ang atong trabaho ang pagwali sa kamatuoran nga gikan sa balang kasulatan. Ining sunod nga henerasyon, hinumduman ato mga igsoon, sa gikaingon ko na ang sunod sumusunod na to mga kabataan, mahitabo na yun na silang ang ilang service o ang ilang sakinan mga drone na sa kahanginan. Dili na magsakay og potpot, dili na magsakay og bahig,
nga BMX. Dili na mo sakay mga motor, mag 4 wheels na puro Exxon. Sa laay mga nasod, pero sa laay mga nasod na Exxon diha sa Japan, malingaw kas mga tricycle dito kay magsunod sa. Pero din is Pilipinas may Exxon, ihay lang sanay haton mga balintong. Dito kung mag-una ka, naarago ka sa unahan. Kung magsunod ka, sunod lang yung pura mga anay, mga Exxon, doon ay respeto. Lahi mag-mentalidad din sa Pilipinas, kaya iyahay magpasigar buhay, labaw sa tanan kung walay Ginoo. Iyahay magpapropaganda mga Exxon. Pero kung doon na kay Ginoo, mabalaan yung kang tinuod kang doon ay Ginoo. Moingon rin yun na, pasag na na sila ay. Ilahaman ang kalipay. Diba? Kanya dili man na mag-uol. Ganun mag-uol ba na nga doon na may Ginoo? Dili na apektado. Dili na gamito ng kasing-kasing nga naiksoon. Ingon diri sa una, nato ni pasahod may pagbalik. Ingon diri sa versikulo 10, kung itandi ni ining maong kasulaw, ang kasulaw kaniadto nahanaw na. Di ba ang balaod ni Moises kaniadto perting istrikto ha? Kung makasala gani ka pananglitan, bana og asawa daw do na magani sa gisaligan nga nahimong right hand iyang ipabato. Kay naabtan man kaigsunan nga nanapaw. Wala sa kadipinsa si Moises kay siya may silutan sa mga tao. Di ba? Tanawa na si Dario sa panahon ni Daniel. Nga wala siya kalaban ni Daniel sa paglunod dito sa langop sa mga leon kay gipirmahan na miya niingon may taga Persya ayaw ginagos bahari ha kay kusbon gani na ni mo bantay yung ka na mo ikaw jay akong ikaw ipakaon dito sa leon. Grabe man ang balaod kani ato pero mas grabe karon kay Holy Spirit mo'y muhukom. Ang Ginoo nga dili makita mo'y muhukom sa tao. Mas grabe karon. Diba? Kung sulaw man ang balaod ni Moises kaniadto tan-aw ra gud ang atong gibasa. Kung nanghingapin man ang kasulaw, mas more pang nanghingapin ang kasulaw karon kay dili makita sa tao ang gahom. Makita lamang sa tao ang gahom kung makita na sa tao. Wow! Milagro! Miracle! Diba? Kay maumay mentalidad sa tao, to see is to believe. Believe is to see. Dili ka katuuhan mga kaigsunan o magpabilin na kang nagkamang. Pero i-lift up kas Ginoo, hinumdumi. Ang tinudanay nga nangalagan sa Ginoo, time will come. I-lift up yun ang label sa imong kinabuhi din sa kalibutan. Wow! Daghan ni mo maila-ila. Daghan ni mo mahalubilo nga wala ni mo naila kaniadto. Ug pangutan-ak kaniadto ug usisa ug sikin sa kaniadto ug sikin sa karon. Maunay tinudanay nga ikaw ug ako dunay pinasay ang Ginoo. Lamang usisaha eksamina nga ikaw ug ako naglakaw diha sa kamatuoran, nagkinabuhi diha sa palang kasulatan. Ingon dire sa 11, kay kun kadtong miluntad lang sa makadiyot adunay kasulaw, unsa pa kaha kasulaw kadtong mulungtad sa walay katapusan. Wow! Kinsa man ang mulungtad sa walay katapusan, ang pagkamaayos Ginoo. Sa dihang naabot na si Jesus, grabe ang paghigugma sa Dios kanato. Gipadayag o gipakita o giprove mismo sa iyang bugtong anak. Ingon ang 12, ingon dire, masaligon kami tungod kay ani aman kanamo kining maong paglaom. Grabe, ingon si Apostol Pablo, among ipamatud-an pinaagi sa gahom sa Dios o kami mismo masaligon niini kay among nasinati ang gahom o kung mas Ginoo ka na. Ikaw o ako igsoon.
hinumdumi og i-refresh kung kinsa ka kaniadto ug si kinsa sab ka karon. Ayaw huna-una ang mga kaigsunan nga karunay lakang as low level sa pinakaubos. Hinumdumi mga kaigsunan until now sikat kaniadto. Diha nimo makita, wow, makapawaw ka mga kaigsunan. Anawan na gud si Apostol Pablo, ingon siya, masaligon kami tungod kay ani aman kanamo kining maong paglaom. Pero ang tao wa nay paglaom mga igsoon, tingog yun ayon. Mo ingon man na mga igsoon, ay may magpakamatay ko anay kay impas na gyud amo ang problema. O nya magkaalang-alang kag pagpakamatay, di na problema ang pamilya. Human sa imong kamatayon hinumdumi, naapay mas problema ay patubangon ang husgado maigsuon sa Ginoo. Patubangon ang hukmanan sa Ginoo. Nabay husgado ang Ginoo. Naa siya mo'y muhukom, dili ng mga attorney. Kanang mga attorney karon nga mudapig lang sayo. Na tablawan na dito sa paghukom sa Ginoo. Kanang dili hustisya ang ipaabot mga kaigsunan. Kay naay anak manggod nailingin maabot ra mangyapon na hinumdumi mas at ang silot nga ang tao mo saksig bakak katilingbanon nga kalihukan kinatimukan sa Pilipinas hinumdumi mas dakok sala o madakok silot dias atubangan sa Ginoo kung ang tao magsaksig pa ka, bisag pastor pa ka, bisag pastora ka pa, bisag taas pa ka grangko diha sa simbahan, laroa o siguroa, ayaw yun pagsaksig pa ka. Kaya mo apil-apil gani ka sa pagsaksig pa ka, otro sab kang mahimong pakakon at tumpangan sa Ginoo. Maunay tinuod isa. Maong nga si Apostol Pablo, di rabagyod to muhugon-hugon o wali. Kung naa sa kasulatan, kay ang kasulatan, gihimo, gituga, gipugna, aron pagtudlo, pagmano, pag-examine, aron ikaw ug ako, mapag-o atubangan sa Ginoo. Motor o mamog sa Manili, kining among giwali din sa FM Radio. Mauni di pamatudan kay mauni na sinapik sa makatawhan nga una nato kaniadto nga angay natong mahimo silang subanan mga pinanggan. Ingon ang 13, dili kami sama kang Moises nga nagtaptap sa iyahang nawong aron katawhan sa Israel dili makakita sa pagkawala sa kahanaw nga kasanag. Ingon si Apostol Pablo, dili ni sama sa mga panghitabo kaniadto ka Moises. Ano man si Moises mulaban ra matog sayop. Mao mo toy mo una-unag ampo ngadto sa Ginoo. Pasaylo ara ko sila Ginoo. Tan-awa ra ko tang iyang mga igsoon si Miriam o si Aaron nga gisilutan sa Dios si Miriam. Nga nagkaging o galit nahimong ayes kaya dili man maayo ang gibuhat sa iyang mga igsoon gipakaulawan si Moises nga niingon ang iyang mga igsoon, di ba dipakita masab nato ang Dios o niya dili di ay ta Dios sa Dios si Moises ra di ay pero niingon si Yahweh wala nay laing taos dinis tibo kalibutan nga sama ka Moises ka paminogsanon ikaw ug ako siguro o klaruha nga maunay imong kinabuhi atubangan sa taho o atubangan labaw dias Ginoo. Ingon si Apostol Pablo dili ni sama sa kahimtang nga pagtaptap lamang ka Moises Mariso. Ingon diri sa 14, dili siya makasabot kay hangtod ni ining adlaw ang ilahang salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. Na unang hantod karon ara pagyapoy mga relihiyon o mga pagtulunan
nga sama niini mga Parisiyo, mga buot. Magsigig away mga igsoon. O niya magsigig pangangkon nga kami ragay maluwas ka mo, digon mo maluwas. Daghan kay gidili mga pagkaon unsa pa diha, kamo diha digon mo maluwas kay kanagkaon ra mo anang mga mahugaw. Ang makapahugaw sa tao kanang imong pinulungan, kanang imong batasan, kanang imong pagka wat sinanggo. Imin ba? Magunsa man ang imong relihiyon, magunsa man ang title diya sa simbahan. Apan ang atong kinabuhi perting layuan diya sa balaang kasulatan. Makig-away ra ka igsoon. Pasag di ina kung dunay makig-away nimo, pasag di iampo nas Ginoo, total dili man ang Ginoo, dili man ikaw musilot ana, Ginoo man. Wa matay katungod ana musilot igsoon. Ingon diri, makuha lamang ang maong taptap kung ang tao mahiusa kang Kristo. Tanawa na guna. Wala nag-ingon ang Biblia nga makuha lamang ang taptap pinaagi sa simbahan, pinaagi sa pagsimba diha sa adlaw nga inyong ipili, kundi makuha lamang ang taptap sa imong mga mata kung ikaw ug ako mahiusa diha kang Kristo. Kung ikaw mahiusa diha kang Kristo, ang imong kinabuhi sama kang Kristo. It meaning to say, kung ang ikaw nahiusa diha kang Kristo, bag-o na kang binuhat o ang daang mga butang ng labay na. Ang imong daang kinaiya, giwala, giwagtan na nimo. Mahinungdan dunay magkatawhan nga nangalagad sa Ginoo, moingon nga, kaniadto perti binang maldituha. Pero karon nga nung perti manang siyang nindutang batasan. Ganuman, nakakuha naman sa batasan ni Jesus. Ikaw o ako ang imong batasan o niya Kristohanon ka, bisan magsigi pagkag-adto sa simbahan, kada adlaw buntag mo to hapon, buntag pamahaw, paniadto, paniudto, panihapon to ka sa simbahan. Pero wagani kay kausaban, may pay gausik-usik na lamang kasi imong paghago. Amen ba? Dapat ang atong paghago hatagan nato ning dakong palor sa ato bangas Ginoo. Matag yugto, matag panahon, hatagig na kumpili, igsoon. Kay didis kalibutan, hinumdumi, kitang tanan, lumalabay lamang. Ingon si Apostol Pablo, tanawa na ko diri maigsoon, makuha lamang ang maong taptap kung ang tao mahiusa kang Kristo. Kinsa man ang tao, ikaw na ug ako, kay dili tahayo ipagkatao din sa kalibutan. Dapat makuha ang taptap kung ang imong kinabuhi kanunay nagkinabuhi sa pagkamaayo ni Jesus. Ingon diri sa unahan, versikulo 15, bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilahang mga salabutan. Tanawa ra guna. Kung ang imong pagpangalagad karon imo lang gihapon gibase sa balaod kang Moises, wala gihimo nga balaod ni Moises nga giwala to, kundi gi-clarify pag-ayo, gi-cross-examine, gidugangan. Hinumdumi mga igsoon, kung magama ka ni kag building, doon ay gitawag og architect. Ang architect dili na siya gitawag og 100% nga ang ilahang plano maunay matuman. Ang mga worker ana ang tanan nga naa diha sa katiling bandiha sa maong operasyon, mauna nay mangitag pamaagi. Kay hands-on man ang ilahang trabaho. Mauna igsoon. Mao nga sa panahon kang Moises, nakita sa Dios na mintig pag-ayo ang balatian sa tao. Apan sa diha nga miabot og natawo na si Jesus Christ, ang mga tap-tap sa mga mata sa mga tao gikuha na sa Ginoo. Kung ikaw o ako nagkinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Maumanggani
Nig-ingon ang Biblia, kung ang tao nagsunod lang gyapon sa pamaagi kang Moises, nagpabilin lang gyapon silang relihiyoso. Nagpabilin lang gyapon silang tinaptapan ang ilang mga mata. Makaingon lang yung ka, grabe kay relihiyoso yung mga tawhana, pero pertirang pagka mamalikas. Hello. Unsaon man to pagpro. Ingon dire sa 16, apan sa dihang ang tao muduol sa Ginoo. Wow. Sa diha nga ang tao muduol sa Ginoo. Nag-ingon ba ang Biblia mga kaigsunan nga sa diha nga ang tao muduol sa relihiyon? Sa diha nga ang tao muduol sa title sa simbahan? Sa diha nga ang tao muduol diha sa tinuohan nga kalibutanon? Nag-ingon ang Biblia sa diha nga ang tao muduol sa Ginoo. Ato ning basahon na. Apan sa diha nga ang tao muduol sa Ginoo, kining maong tap-tap mga tangtang. Grabe. Mga tangtang. Kay ang imong giduulan mao ang Dios nga labing gamana. Muduol gani ka og title sa simbahan, mudangot gani kag mga sikta, lugaw gyud ang imong putok. Pero kung ang Dios imong duulan, ang tap-tap nga nagtap-tap kanimo karon, sigurado binang mawagtang kay ang panalangin o kaluoy sa Ginoo naghingapi ni ihatag yun na nimo. Amen ba? O naibutang sa itong kasing-kasing una-una. Kay ang Diyos na imuhan ay, kung mapakyas makasapikas nga sahid, diya sa imong isikataw, na apay mas labaw nga giandam ang Ginoo sa imong kapakyasan karon. Makaingon ka, Lord, mas labaw pa di ay ang imong giandam sa akong pagtuo. Hinumdumi ang mga rayna kaniadto nga si King Solomon sa diha sa nagkalaing-laing kanasuran, nakabalita sa kinabuhi ni King Solomon. Niingon ang rayna, kining akong nakita karon, wala ra pa di eskatunga sa akong gituan kanimo King Solomon. Di ba? Dunay mga tao nga makaingon, pertimba rin ning yanuhan ning tawhana. Wala man di ay kung magtuo nga duna din ay kaalam gikan sa Ginoo. Duna din ay kahibalo. Munang moingon ng mga tao nga, grabe man ning tawhana. Dili ikaw maoy ilahang gi-glorify, kundili ang Dios kay naa nimo ang Ginoo. Kay ang imong gisingan ang kamatuoran, ang mensahe, ang balaang kasulatan, wala ka magsalig sa imong kinaagman kahibalo, kundi nagsalig ka sa kaalam gikan sa Ginoo. Hinumdumi kung ang kaalam sa Ginoo imong saligan, walay ni bisan kinsa dinhi sa silong sa langit nga makatugkad sa kaalam nga naa nimo. Apan ayaw nag-angkuna, pasalamati ang Ginoo, salamat Ginoo nga imo kong gipiyalan dinhi. Ayaw sa nang ipasigarbo hinoon ang Ginoo. Kaya sigurado yung hindi ka mapakyas. Ingon dire sa unahan maigsoon, versikulo 16, ato ning ibalik, apan sa dihang ang tao muduol sa Ginoo, kining maong tap-tap mga tangtang, ang Ginoo mao ang espiritu, ug hain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Grabe. Hain di ay ang espiritu sa Ginoo, naa ang kagawasan. It meaning to say, mawagtang ang tanan nimong problema, mawagtang ang tanan nimong kaluya, mawagtang ang tanan nimong kabalaka, sa diha nga dunay espiritu. Dili para sa dikan sa tao, kundi espiritu gikan sa Ginoo. Amen ba? Wow. Ato ning ibalik din, ingon ang 18. 17. Ingon dire, versikulo 17 sa atong gibasa,
sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 17. Ang Ginoo mao ang Espiritu. Unsa day ang Ginoo igsuon? Espiritu. Ingon sa unahan, og hain gani ang Espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Gawas nun yun ang taos problema kung dunay Ginoo. Gawas nun yun ang taos kabalaka kung dunay Ginoo. Gawas nun yun ang taos kabugat kung dunay Ginoo. Gawas nun yun ang tao digikan sa balatian kung dunay Ginoo. Kay ang Espiritu mo'y bulikon kanimo. Tanawa na ko ng tao kung ang iyahang huna-huna luya kaayo, ang iyang lawas apektado, magyaka sabna, mag-uspag sabna. Ganun man, naghuna-huna man siyang luya, di luya. Naghuna-una man siyang way kwarta, di way kwarta. Naghuna-una man siyang pait, di pait. Naghuna-una man siyang purdoy, di purdoy. Apan hinumdumi kung naghuna-una ka, dato ko kanunay Ginoo, kay gihatagan ko nimo kagawasan, gihatagan ko nimo maayong palawas, gihatagan ko nimo kusog, igo nani alang kanako karon. Amen ba? Pero mag-una-una ganitang mas bugat pa, na dili na to kayang abuton, kay wala na to unaha ang Ginoo. Lukmok yuta. Apan kung naghuna-una ka mga kaisunan, Lord, kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usab ang Diyos kang Jacob, o ikaw usab ang Diyos kanako karon. Nagtuo ko at dili ko nimo kawangon. Grabe. Kung sa giingon sa balaang kasulatan, ang Ginoo mao ang Espiritu, ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga nawong nga dili tinaptapan, busa gipang-usab kita ngadto sa iyahang gayong dagway sa labi pang dako nga himaya, ang maong himaya nagagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Grabe. Asa nagikan ang himaya? Ang himaya nga mao ang Espiritu sa Dios. Manghinaot ko mga igsoon, niining takna og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag, na atay makatunan ug napuo nga may pagtulunan aron ikaw ug ako kanunay panalangin sa Ginoo. Naghingapin ang iyang panalangin, naghingapin ang iyang kaluoy, kay ikaw ug ako iyang gikalunan sa tanang panahon mga kaigsunan. Ang atong oras alas 6:25 naman mga kaigsunan. Manghinaot ko, iniatak na udapit sa kabuntagon ngayang yata. Atong ampingan o atong alimahan ang mensahe Ginoo aron bisan asa ta, bisan adto pa ka sa laing mga nasyon, bisan naa pa ka karon sa imong panimalay, bisan asa ka, kauban nimo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rosel Gaba Singgit. Amen. Wow. Initag na og dapit sa kabuntagon, sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban ta o mag-adawa o maghinaot ko nga ano natin makatunan every time nga ato ang mapapatalumugan ang mensahe Ginoo ngay may maoy maghatod ka nato kasiguruhan kadaugan ug pag-ugdagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit igsoon. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan. Mag-ampot ang mga igsoon.
atong hatagan ng panahon mga igsoon ang pagpasalamat sa buhay nato nga Dios. Saglit ato ni nga taguban diya sa mga pag-ampo. Sa sabang takna sa samang igayon, mag-uban-uban, pagmatang adlaw, although sa paduman ay mga igsoon, ang pandili nato may mong ang trabaho unahon nato pagwali sa mensahe Ginoo. O kay mga anawa na napunoy klase o na nga ikaw o kapag ihatagan nagugagod sa unong paggamit ng panahon pag-ampo tama kay so labing kamhanan o may gugmaon ka ka Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay ka naman. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman o pagtipig sa mong mga kinabuhi Ama. Salamat o Diyos sa puso. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Milagroso o kamhanan ka nga Diyos huwag sama kanimo. At ako sa kanamo ano na kami nagkalaing-laing suliran o problema. Apan kinigtanan o Diyos, amo kining giduol nga na kanimo uban diha sa pagpaniupsanon nga kinabuhi kasi. Sa tanan karon na minaw sa NFM 95.3. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ilang mga pagpanarabaho, mga sakyanan, mga trabaho na magibiyal kanila Ama. Bisat pa man o Diyos sa tanan ako mga igsoon sa Manila. Imo silang nakita, imo silang nasayran. Ano na sila yung mga nagkalaing-laing problema at mga suliran. Apan kinigtanan o Diyos, ikaw magasulban ini Ama, saglit kami, bunoon niya kanimo. Salamat o Diyos imo pagkatima sa tibok na kong panimalay. Sa tulong na mo kamang-anak sa pukugangan. Sa tanan na mo magkaigsunan hindi sa balong-long. Sa tanan mo magkaigsunan kapit sa politika. Hindi kay Pastora April may akamtaran. Sa pamantapit sa kapoy o Diyos panimalay sa mga ining family. Ako mga pag-ampo kanimo o Diyos sa mga kapikas kinapoy na nakakaroon sa MKAC Lord. Inimatak na ka, walay-lain akong ipasalamat at ipasilugan sa mga station manager, Pastor Gideon Canelario, Pastor Rasid, uban silang doon kami anak. Dapit o Diyos sa Gihon nga, dapit sa La Libertad. Reverend Kim Ryan Magkasa, ulong ni Mama Isa Magkasaon. Uban sa iyang mga DJ sa Sign FM sa mao nga dapit Lord. Dapit sa Basahi Lord naman. Sa kinabuhi usap ni Pastor Resi Baldonado, sa kinabuhi usap ni Pastor Renato Saison, o sa mga katauhan, ay mong ipalit sa mga alagad o Diyos na matinudanon ka na kanina. Sa umalabot na pinilaay sa katilingbanon ng kalingukan. Yahi o Diyos, kanunay ang matagusan. Kanunay na ko na kinala sa mga pag-ampo na nakanina. Kaya ikaw o Diyos, magapamuhat sa matagusan ka na mo. Kadin ang angayan o tapos na mong aibutang sa mong kasing-kasing una-una. Kanunay ligdog o baruganan. O kanunay ulawan o kasing-kasing ikan na di mo ama. Aron kami magkinabuhi pagkatagamtam sa tinulanay ng kalibay. Samtang kami nagapaabot sa mga pagpadaya o Diyos. Salamat o Diyos din sa side ng Lord din pa o nga mga kagamitan imo ganing panalibdan diya sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pagtagbo sa imong pagsupply sa tanan mo mga Panginoon. Sa kinabuhi sa ni Pastora LC o Diyos aduna say dako nga mga problema apan kining tanan na sa o Diyos imo kanini hatag ito kagawasan. Magamit ka mga katawhan na makatabang sa ilang mga paninanday. Lord, bisang paman sa asawa ni Pastor Paraguya o Diyos na nakakaroon silang panimalay. Ikaw nakakita siya ng hintang karon. Ipigil siya at pingin siya sa imong pagkamayo. Apan ang imong pagbuot ng matuman na mga dili ang ama. Wala kami arang mahimo kumalay ka sa mga kinabuhi. Maulabang ang pagharyo na nakanin mo o Diyos. Sa mga katawhan karon na ay mga banatian. Nakaroon sa ilang panimalay. Doawa o hikapa o Diyos ang ilang mga pisikal na bahay. Ikan sa ilang lapalapa at tumayon sa pinakalay pulo. Kung akong hihinlan, pinagisi mong atoridad, pinagisi mong mga nabot, pinagisi mong dugo o Diyos. At tanang mga banatian karon mawag na. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Complete healing mag-abot sa matagusan. Yatong nagatuman. Yatong nagminadlokon na nakalimuan. Salamat po Diyos sa kadaugan. Salamat po Diyos sa kumpito ng kayuhan. Salamat po Diyos sa kumpito ng kagawasan. Mga problema
mga kabukat sa katagusan, imo na kinikiwag ka, pinagis mo mga labot o Diyos, o pinagis mo ang piling na ito. Salamat o Diyos, ang among ikinipakin mo saan nga walay pagkaubas, saan o Diyos nga walay pagkabagong buhay pagkadaan, kung kay ikaw ang Diyos ng Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap ang Diyos kang Jacob, o ikaw usap ang Diyos kang ako, karong sa walay katapusan. Yung mo himaya, ang labig ka ni pang tanan, pinagi sa kalansamaan, sanag sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magayon. Amen. Amen. Sasamang takna marisyon, sasamang higayon, mag-uban-uban ta, nini ato ka programa, nini sa San FM 95.3 sa dayang sa inyo mga radio. At tingaling mga dawa mga kaisyon na kanyang gabi, makapaabot ta ang mga mensahe, ato lang yun, i-divide ang atong panahon, aron dili ato mapaltahan ang mga programa dini sa San FM. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halandon nga Diyos, o sa ngalan o sa ato ang station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan o sa ato general station manager, Reverend Gideon Reverend K. Brian Makasaol, ani araw sa inyong alagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga higala sa FM radio, sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ang inyong ubos nga alagad, Pastor Sapre Candelario, mga ingon, ang grasa sa Dios o ang pagkikabit sa Batang Espiritu Santo magauban ikan ni orasaha alas 6:34 na sa sayo kabuntagon. May pagpamahaw, may pagpangapi o ang Ginoo magatibig sa matagusan.